Mga porma: lingin, kwadrado, trianggulo, rektangulo, diamante, initlog, binituon, kasing-kasingo. Mga porma sa lingin: ligid, orasan, ligid, orange, lollipop. Mga porma sa mga porma sa kwadrado: cheese board, quilt, karun, lodo. Mga porma sa trianggulo: bitayanan, pizza, sandwich, pasidaan. Mga porma sa rektangulo: pultahan, sobre, cellphone, samin. Mga porma sa diamante: tabanog, porma sa initlog: itlog, balon, zero. Mga porma sa binituon: bakay-bakay. Mga porma sa kasing-kasingon: tsokolate. Daghang salamat. Ayaw kalimot mag-subscribe, like, and share. O i-click lang palihog ang notification bell para updated mo sa akong mga videos.